Wow! Agot man ka, ay! Kung ako kanon. Wala man bugas. Walay kanon, walay bugas. Mahal man bugas man. Dili ang bugas ba? Agot man ka, ba mahal man bugas. Wago na ko si Papa. Pa! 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 Gutom ko pa! Pa! Gutom ko pa! Papa, gutom ko pa! Wala ibugas pa! Kugaya Papa, oy! Wee! Kugaya Papa, oy! Gutom na ko! Pa! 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 Uy! Saman? Kaon ka! Ha? Kaon ka kanan! Namay karon niya. Ha? Gutom ka! Kuwan po kong kahoy. Ha? Kuwan sa kong kahoy. Sige na! Mo na ako karon. Wee! Naibitiin! Ay. Tumnay ka ay! Ay bugas dito! Ko anak ko, bago na ko di ay. Wala man bugas pa. Palit bugas pa, bi. Wala man bugas dira. Wala ba bugas diya? Gani. Wala man bugas. Nawala ka naglungag. Wala. Sige, magpalit sa ko. Mulakaw sa ko ah. Wow! Pabutan ako na sabay kay palit ako dito ah. Uyag, baktas yun, pating layo ah. Tindahan. Uy, gutom na ta, uy. Asa, maato, Papa, naadura layo ba? Agot kayo, Papang. Abot nila pupusan, ha? Bantay na ni abot ba? Puspusan ako Papang ba? Lagot kayo, Papang. Ito, Papa. Yeah! Wow! Ibunan ako, Papa. Ugay kayo uli. Kuan na to, layo na to ako, Papa. Bala ni ako hangin. Gusto na ako. Bala ni ako, Papa. Uy. Tindahan na, doon lang tindahan na. Wow! Ayo! Unsa man? Namoy bugas te. Naa. Tagpilang kilo. Tag 65. Na, mahalan is bugas karon ay. Ang mais te tagpilang kilo. 55. Na, mahalan sa bugas ay. Sao nga karon. Kita na ay. Ang long neck tanduay te tagpila. 110 baya, sir. Uy, barato ra. Dito sa pikas nga tindahan 120 man. Pakwatag duha ka long neck be. Yes, sir. Wait till you see the. Oh, no.